nagsenti mo ana. Ay, si pangutana. Basta kay daghan ko galamay diri ah. Tanan nimong nakita gra wala na basihan. Wala na ko lain nakita nga gwapa sa akong mga mata kundi ikaw ra. Sino na si ma'am? Marke! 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 Mumata ka? O ihianti ka? Mumata naman lagi ka! Dahil kayo magstorya ta! Hindi ka rin! Good evening. Good evening sa mong mata! Nag-usa ka ganina sa gym. Nag-gym. Mag-usam mo ko sa gym ni mag-gym. Isa gani ka uban mo sa gym. Ako ra gani. Gubot na putni. Tungkol tinoon. Ako ra gani. Ayan, hindi ko palagutan. Wala mo target palagot ako ra gali. Kinsa man ni? Tanawa! Tanawa! Kinsa man ni? Ano dikit pa kayo mo? Kisa mi nagsenti mo ana. Ay na si pangutana. Basta kay daghan ko galamay diri ah. Dili man ani pa-explain ako ha. Pinakuha. Taro mag-explain, tarunga. Ako ang nabot ko dito pag-abot na ko na siya. Kaya kada nga time na tigadto na ko sa gym wala jud nay tao ako lang yan. Naman na siya. O nga nung wala pa ni mong istorya sa kuha ka ganina. Ano ba akong matulog sa ko? Tulog sa... Nigiwalong naman nung kunin mo. Katulgod yung ka? Tugod ko. O, tanawa o? Nag-eye to eye contact pa mo. Ha? Ikaw saan mo yung babae? Ikaw saan mo yung babae? I know, Han. I'm just only a pieces of a man that used to be. So many better tears is raining down on me. Na far away from home. Na facing this alone for too much long. Ay, ko English si Marque. Gago ka ba? Why could no one ever told the truth to me? While growing up, and what a struggle it could be. Bakit naman to? In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much na will kill you. So, unsa yun ay punto ni mo? Hayop ka talaga! Diretso ha daw ko. Tanan nimong nakita dira wala na basihan. Wala na ko lain nakita nga gwapa sa akong mga mata. Kundi ikaw ra. Uy, sana all. Sure ka? Sure, good. Kilig to the bones, bay. Nya, mag-gym pa ka. Dili na. Kung saan na naman? Mag-jogging ra. Humok mo kay ilong si ma'am, bay. No, okay ra ka na. Jogging na lang. Okay kayo, sirap, prob. So, gipasaylo na ko nimo. Oh, naraman day na. Kusot jud.